2026 International Chinese Speaking Conference. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan si Noe, Daniel ug Job, mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi diya sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Si Manatres nga naguluhan ang pagdaog sa mga mananaog nga makita diha ni Daniel ug sa iyang mga kauban. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay 7 ka mga Roman numerals ug gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao kini ang pinadayag ug ang Roman numerals 2, 3, 4, 5, 6 ug 7 mao kini ang ikaduhang pagkabahin nga naghisgot kalabot sa aplikasyon. Wadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gipakita sa Roman numeral 1 ang prinsipyo sa pahiuli sa Ginoo diha ni Daniel ug sa iyang mga kauban. Ang sulod sa Roman numeral 1, makita ang prinsipyo sa pahiuli sa Ginoo diha ni Daniel ug sa iyang mga kauban, si Ananias, si Mishael ug si Azarias, nga mga mananaog nga bug-os nga nausa sa Dios sa pagdaog nila batok sa mga laraw ni Satanas. Daniel 2:13. O gipahibalo ang mando nga pamation ang tanang maalamong tawo o gipangita nila si Daniel ug ang iyang mga kauban aron patyon sila. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints kalabot sa prinsipyo sa pahiuli sa Ginoo diha ni Daniel ug sa iyang mga kauban. Point A, sa yawanong pagtintal ni Nebuchadnezzar ni Daniel ug sa iyang mga kauban, giusab niya ang ilang mga ngalan nga nagpakita nga iya sila sa Dios ngadto sa mga ngalang nag-usa nila sa Dios. Point B, ang ngalang Daniel nga nagpasabot og ang Dios akong maghukom giusab og Belteshazzar nga nagpasabot og ang prinsipe ni Bel o ang paborito ni Bel. Point C, ang ngalang Ananias nga nagpasabot og puno sa grasyang naghatag si Jah o gipaboran ni Jah giusab og Shadrach nga nagpasabot og gihayagan sa Dios nga adlaw. Point D, ang ngalang Mishael nga nagpasabot og kinsa man ang unsa ang Dios giusab og Meshach nga nagpasabot og kinsay masama sa Dios nga si Shach. Point E, ang ngalang Azarias nga nagpasabot og nitabang si Jah giusab og Abednego nga nagpasabot og ang matinumanong sulugoon sa Dios nga kalayo nga si Nego. Muadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang aplikasyon. Gisgutan sa Roman numeral 2 nga nagmadaugon batok sa demonyong kalanon. Ang sulod sa Roman numeral 2, nagmadaugon si Daniel ug ang iyang mga kauban batok sa demonyohanong kalanon. Daniel 1:8, apan gibutang gyud ni Daniel sa iyang kasing-kasing nga dili niya hugawan ang iyang kaugalingon sa lamiang mga kalanon sa hari sa bino nga giinom sa hari. Busa gihangyo niya ang leader sa eunuko nga dili unta niya mahugawan ang iyang kaugalingon. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints kalabot sa nagmadaugon batok sa demonyohanong kalanon. Point A, ang yawanong pagtintal ni Nebuchadnezzar una paghayluman sa upat kahait ug salabutan nga batan-ong kaliwat sa napilding mga pinili sa Dios ni Daniel ug sa 3 ka kauban niya aron mahugawan pinaagi sa pagkaon sa hugaw nga kalanon niya. Kalanon nga gihalad sa mga Diyos. Point B, kung ikaon pa si Daniel ug ang iyang mga kauban ni anang kalanuna, makaon unta nila ang kahugaw, mapasulod ang mga Diyos ug sa ingon ni ana mausa ni Satanas. Point C, sa pagdumili ni Daniel ug sa iyang mga kauban sa pagkaon sa hugaw nga kalanon ni Nebuchadnezzar ug nipili hinuon nga mukaon og mga utanon. Sa prinsipyo, gisalikway nila ang kahoy sa kahibalo sa maayo og dautan ug gikaon ang kahoy sa kinabuhi nga nakapausa nila sa Dios.
Point D. Ang pahiuli sa Ginoo pagpahiuli man sa pagkaon nato ni Hesus aron matukod ang iglesia. Point E. Makaon nato si Hesus sa pagkaon nato sa iyang mga pulong ug sa pagbantay nga mokontak ug makig-uban sa mga nagtawag niya gikan sa putling kasing-kasing. Muadto ta sa Roman numeral 3. Nagisgot kalabot sa nagmadaugon batok sa yawanong pagbuta. Gisgutan sa Roman numeral 3 nga nagmadaugon si Daniel ug ang iyang mga kauban batok sa yawanong pagbuta nga nagulang sa mga tawo aron dili sila makakita sa dakong larawan sa tawo ug sa batong mudugmok ingon nga Dios nung kasaysayan sulod sa tawhanong kasaysayan. Daniel 2:34. Nagtan-aw ka hangtod nga gisapsap ang bato dili pinaagi sa mga kamot o gihampak niini ang larawan sa mga may mga tiil niini nga puthaw o yutang klunon o gidugmok kini. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints kalabot sa nagmalaugon batok sa yawanong pagbuta. Point A. Ang hiniusang Kristo nga mao ang bato ug ang bukid ang pamanhunon uban sa iyang pangasaunon, ang hiniusang tao sa Dios nga naay gininhawa niya modugmok ug mopatay ni Antikristo ug sa iyang mga kasundaluhan pinaagi sa gininhawa sa espada ug sa iyang baba. Point B. Si Kristo nga buhi ug bililhong bato ang batong patukuranan, bato sa pamag-ang ug uluhanong bato sa pagtukod sa Dios mo patuhop sa iyang kaugalingon kanato ingon nga pagkabililhon aron matransforma ta ug mahimong buhi ug bililhong mga bato alang sa iyang pagtukod. Moadto ta sa Roman numeral 4. Gisgutan dinhi nga nagmadaugon batok sa pagtintal sa pagsimbag Dios. Ang sulod sa Roman numeral 4, nagmadaugon si Daniel ug ang iyang mga kauban batok sa pagtintal sa pagsimbag Dios. Daniel 3:17. Kun mao manugaling ang among Dios nga among gialagaran makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagdilaab sa kalayo ug luwason miniya gikan sa imong kamot o hari. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints kalabot sa nagmadaugon batok sa pagtintal sa pagsimbag Dios. Point A. Bisan unsa nga dili ang tinuod nga Dios diha sa gipanganak pag-usab nga espiritu nato, Dios man nga nakapuli niya. Dios ang bisan unsang wala sa espiritu o iya sa espiritu. Point B. Ang kaaway sa lawas mao ang kaugalingon nga nipuli sa Dios sa pagtinguha sa kaugalingon, pagtuboy sa kaugalingon, paghimaya sa kaugalingon, pagpatahom sa kaugalingon, ug kusog sa kaugalingon diha ug alang sa lawas tumilian nato ang kaugalingon ug dili isangyaw ang atong kaugalingon kundi si Kristo Hesus nga Ginoo. Point C. Dunay tinuod nga espiritu sa pagkamartir ang mga kauban ni Daniel. Nibarog sila alang sa Ginoo nga bugtong talagsaong Dios ug bato sa pagsimbag Dios. Bugti sa ilang kinabuhi gitambog sa hudno nga nagdilaab sa sugo ni Nabucodonosor. Point D. Sa pagtan-aw ni Nabucodonosor sa hudno, nakita niya ang 4 ka tawo nga naglakaw sa taliwala sa kalayo. Ang ikaupat mao ang maayo kayong Kristo nga anak sa tao nga niabot aron mag-uban sa tulo niya ka mananaog nga nagantos o gilutos ug aron himong dapit nga hayahay lakaw-lakawan ang kalayo. Point E. Dili na mohangyo pa sa Dios ang tulo ka mananaog nga luwason sila gikan sa hudno. Niabot si Kristo nga anak sa tao ang angayan ug makahimo sa pagsimpatiyas sa katawhan sa Dios sa tanang butang aron mahimong kauban nila ug mga timan nila sa ilang pag-antos. Pinaagi sa iyang presensya gihimong hayahay nga sitwasyon ang dapit nila sa pag-antos. Muadto ta sa Roman numeral 5.
Gisgutan nga nagmadaugon batok sa pagtabon nga nagulang sa mga tao aron dili sila makakita sa pagbuot sa mga langit. Ang sulod sa Roman numeral 5, nagmadaugon si Daniel ug ang iyang mga kauban batok sa pagtabon nga nagulang sa mga tao aron dili sila makakita sa pagbuot sa mga langit sa Dios sa mga langit. Daniel 4:26 og sanglit gisugo man nga ibilin ang tuod sa mga gamot sa kahoy, magpabilin yun nimo ang imong gingharian sa makaila kana nga nagbuot yun ang mga langit. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints. Point A, isip mga pinili sa Dios aron mahimong katawhan niya alang sa pagkauna sa tanan ni Kristo naata sa langit nung pagbuot sa Dios. Sa tuyo nga himuong una sa tanan si Kristo. Point B, makahimo siya sa pagpaubos sa mga naggawi nga mapagarbuhon. Roman numeral 6, nagmadaugon batok sa pagkawalay alamag kalabot sa resulta sa pagpatuyang sa mga kahilayan na tubangan sa Dios ug sa pagtamay sa iyang pagkabalaan. Nagmadaugon si Daniel ug ang iyang mga kauban batok sa pagkawalay alamag kalabot sa resulta sa pagpatuyang sa kahilayan at tubangan sa Dios ug sa pagtamay sa iyang pagkabalaan. Daniel 5:18, kalabot nimo o hari gihatagan sa Dios nga labing taas o yamot si Nabucodonosor nga imong ginikanan o pagkahari, pagkadako, himaya o pagkahalangdon. Kini nga Roman numeral dunay tulo ka mga subpoints. Point A, nagmadaugon si Daniel ug ang iyang mga kauban batok sa pagkawalay alamag kalabot sa resulta sa pagpatuyang sa kahilayan at tubangan sa Dios ug sa pagtamay sa iyang pagkabalaan. Dios ug sa iyang pagkabalaan, insulto man ang pagkabalaan sa Dios. Nagkat-on gyud unta siya sa pagtulun-an gikan sa kasinatian ni Nabucodonosor. Apan wala siya magkat-on niini ug tungod diana nag-antos siya. Point B, ang maayo kayong espiritu ug kahibalo sa sulod ng pagpanabot ang paghubad sa mga damgo, ang nagpahayag sa mga tanghaga ug ang pagsulbad sa mga problema sa linetra mga bugkos na palgan diha ning Daniel. Point C, ikaw Belshazzar wala magpaubos sa imong kasing-kasing bisan na side ka ning tanan. Gituboy Hinuon nimo ang imong kaugalingon batok sa Ginoo sa mga langit ug gidala nila ang mga sudanan sa iyang balay sa imong atubangan ug niinom ka ug ang imong mga punuan, ang imong mga asawa ug ang imong mga puyo-puyo ug bino gikan niini ug gidayeg mo ang mga Dios nga salapi ug pulawan, tumbaga, putaw, kahoy ug bato nga dili makakita o makadungog o makahibalo apan wala mo pasidunggi ang Dios nga sa kamot niya naa ang imong gininhawa ug ang tanan mong mga gawi. Roman numeral 7, nagmadaugon batok sa mga pagkamalalangon nga nagdili sa pagkamatinumanon sa mga mananaog sa pagsimba sa Dios. Nagmadaugon si Daniel ug ang iyang makauban batok sa pagkamalalangon nga nagdili sa pagkamatinumanon sa mga mananaog sa pagsimba sa Dios. Daniel 6:10, karon sa pagkahibalo ni Daniel nga gipirmahan na ang sinulat niadto siya sa iyang balay sa iyang lawak sa itaas duna siya ay mga bintanang inablihan paingon sa Jerusalem ug makatulos siya matag adlaw muluhod siya ug magampo magpasalamat o tubangan sa iyang Dios kay kanunay man niya kini gibuhat kaniadto. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints. Point A, ang sentro sa Daniel 6 mao ang pag-ampo sa tao aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Nagsalig si Daniel sa pag-ampo aron makabuhat dili mabuhat sa tao ug makasabot sa dili masabtan sa tao. Walay laing paagi nga mahingpit ug matuman ang pamatigayon sa Dios kundili sa pag-ampo ra. Kini ang naa sa sulod nga sikreto ning kapitulo. Point
Point B, nagampo si Daniel makatulo sa matag adlaw nga labihan ang iyang mga bintana patubang sa Jerusalem tungod sa puno sa grasyang pag-ampo. Gidala balik sa Dios ang Israel sa yuta sa ilang mga amahan. Namati ang Dios sa atong pag-ampo kung ipatumong nato ni Kristo nga gihulagwayan sa balang yuta ang gingharian sa Dios, nga gihulagwayan sa balang syudad ug sa balay sa Dios, nga gihulagwayan sa balaang templo. Nga tumong sa walay katapusang pamatigayon niya ang pag-ampo nato sa Dios. Busa niini nga simana, mao ang simana 3 nga naguluhan ang pagdaog sa mga mananaog nga makita diha ni Daniel o sa iyang mga kauban. Kini nga talamdan dunay 7 ka mga Roman numerals sa gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao kini ang pinadayag. Ang Roman numeral 3, 4, 5 ngadto 7 mao kini ang ikaduhang pagkabahin nga mao ang aplikasyon. Daygon ang atong Ginoo.